karon itabang ko og aswat sa balay kay naigibalhin dito pa ingon sa bukid kay demolis naman jud. So please watch and subscribe to my YouTube channel. Oh no! Oh no! Mundos! Jara! Mauni ni tabang sa kuan o sa pagdayong og balay. Shout out po ayo pag ate kay YouTube na buang ka. Ni tabang o mga butan nga among silingan. Kagisa ni balay gani kang Rose no? O ka Rose. Mo na si Win. Oh, nana siya YouTube ha. Pwede niyo i-subscribe si Win Gord. Kana wala pa layo pa kayo mi, paingon pa ni sa bukid. Dugay pa ni maabot. So ni tabang na lang ko kay ganina is wala may guy kawayan. Tabang ba ko dito? Tabang po eh. Subibo biya kayo kay namahaw na mo, wala pa. Okay, wala pa. Nag-ready naman si Kuan Rose kay naglata man siya gumugos. Oh, ginoo ko. Parang balay. Mana? Balik ya. Sige. Ada atuh butangan na lang utang daguan. Bato. Oh, mana? Dili na yung plastar? Ingon, wala na sa dyan.
Masangit mampon. So ayan, tumulong ako sa ganina ha. Nakita nyo naman, no? Grabe, kabugat. So happy naman kasi kapitbahay ko lang sila and then tumulong kami. Meron pa namang ibang bahay na bayanihan na naman bukas. Pero try ko pang kasi masakit yung tiyan ko. Oh my God, biglang sumakit. Kasi nangangailangan pa lang yung malakas na puwersa para sa tulong-tulong sa bayanihan. So ayan. So, hi Rika. Tumulong ba yung papa mo, Rika? Wala? Wala, Rika? So grabe, bugat ka isya ang bigat. Yung manami uguan kanang dayong. Sa ugma na pod kay murag na nampoy dayungan daw. So mo ating gihapon ko sa ilang kuan kay bayanihan man ni Loy biya po kaayo kay daghan biya po kayong apektado diri nga dimulis jud ni 124 household na apil sa papahawaon. So ang uban kay dili man sila maka guba sa ilang balay, so gipadayungan na lang kay daghan man pong mga batan-on diri nga anda mo dayong. So naglata na sila munggos o kana naig bulad o na-snack. So lipay biya po kayo ang mga kuan, mga batan-on kay bibo mo day na no. So karon po ko first time na ko nga ni apil og pagdayong sa balay. So grabe ka happy, daghan po kaayo katawanan. Then ang uban is kanang magiyaga sila. Din ang uban kay serious maunang lipay ka daghang kay nahimuot din. Hala ni apil ka kagawan nga inaana man ka bayot lagi daw. So apil ta oy mas nga mga trabahoon sa barangay nga ato ang mga sakop diri kay ato yung tabangan. So salamat po kuno nga daghan jud ni kahuman na. Pero naagya pong kahanga kay udto mangud siya dapat sayo jud unta to kay aron dili pa ingon init kaayo. So karon utanawa init na kaayo. So ana murag diretso na to sila paniud to, pero niuli ko sa balay kay dili ra ko mukaon kay maulaw biya pudta. Dapat kita pa man gani muhata gani kay ang balay pa gani iri sa mua dili ni siya dayungan gubon jud ni siya kay sa pikas dito sa luyo is giguba naman to naka nagiguba naman. So gamay na lang kulang amo gubano nun gamay na lang kulang din. Pag human ani is ang mga gamit na lang mo imong isaka dito sa balay na mo nga bag-o. So ana na lang. So nagpasalamat ko sa inyong tanan sa mga nag-support. Thank you so much o God bless kanatong tanan. And I hope na hindi kayo magsawang manood sa video ko. Thank you and God bless.